Katoliko jud ang simbahan nga makaluwas. O kay siya kani siya na video mga igsoon, gi-edit ra jud na siya. O kanang gibasa nako diha. Kanang nasa video kanang gisulti nako na ang Katoliko ra makaluwas. Gibasa nako ang comment sa usa ka si Ipdiba o diehard Catholic ba diha na kana laging ila jud ipaglaban na sila ra jud ang maluwas. O sila ra jud ang tinud na tinukod o mao man jud nakasagaran gina-comment sa comment section labi na sa mga video nako. Mao jud na Katoliko ra jud makaluwas. So gibasa ra pud nako diha. So ilang gi-edit so mao na namakpak sila. So mga igsoon klarohon ra jud nato ha. Kung dili ta maghinulsol, di jud ta makasulod sa gingharian sa Dios. Sa Buhat 2:38 o mao ning sugo sa Ginoo na ang tagsa-tagsa maghinulsol, magpabautismo sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo ug tagaan kag regalo sa Dios mao ang balaang espiritu. Bisan hutdon pa nimo basa ang Bible, wala jud nakabutang diha na Katoliko ra ang makaluwas. Kay kitang tanan gipakamatyan sa Dios, giduphan sa Dios ug bisan kinsa mo duol, maluwas gayud. O bisan di pa ka Pilipino, bisan inchik pa ka Hudyo, Koreano, Amerikano, African, bisan kinsa, bisan unsa pa man ang ato ang status sa pamuyo, maluwas ka igsuon kung dawato nimo si Kristo sa imong kinabuhi, kinasingkasing gayon. Maluwas ka kung ipahayag nimo nga si Jesus mao ang Ginoo ug sa kinasingkasing mo tuo ka nga gibanhaw siya sa Dios sa Roma 10:9. Hugtan jud nimo imong pagtuo. Hugtan jud nimo igsoon kay to follow na diha ang imuhang pagbuhat ug maayo kay tudluan naman ka sa Dios. Tudluan na ka sa balaang espiritu. So karon mga igsuon kung mosulod ra ka diha kay moingon sila na mao ni ang relihiyon makaluwas, ipit ka diha igsuon. Ipit jud ka diha. Number 1, wala ka kabalo kinsa imong gisimba. Kaya ang imong focus relihiyon na makaluwas. So, ipit jud ka diha igsuon. So, mamalandong ta, magbasa ta og Bible, dili ta pailad igsuon. Kay bisan kinsa bisan naa sa Katoliko basta dawaton si Kristo kinasingkasing, walay laing yukbuan, maluwas gayud igsuon na isalikway ang sala. O, bisan asa, bisan unsa pang pangalan sa imong relihiyon, as long as kinasingkasing nimo gidawat si Kristo sa imong kinabuhi, maluwas ug maluwas ka igsuon. Kay syempre ang imuhang founder mao man si Jesus. Syempre kung unsang ginasulti ni Jesus, imo man jud buhaton. Moingon ang Ginoo ayaw pagdumot, higugmain mi si katao, pasayloa siya. Na siya nakasala kanimo. So tumanon yun na nimo. Kay sugo man na sa Dios na higugmaon siya. Pasayloon ang nakasala kanimo. Ana na siya na. Moingon ang Ginoo na ayaw na paghubog-hubog, ayaw na pagpangabit, o ayaw na sigpamalikas, ayaw na pagpatakag istorya na dili maayo sa pangdungog sa ubang tao kanang mga pagpamalikas, pagtumlo. Umaw na siya mga igsuon. Kay ang tao na nasudlan sa balaang espiritu sa Dios, makita na siya sa pagpanulti sa buhat o sa aura sa iyang kinabuhi. O walay-lain gisangyaw si Jesus ra jud. Ana ra na mga igsuon, walay gipili ang Dios bisan asa pa kang siktaha, denominasyon, relihiyon ni ining kalibutan as long as kinasingkasing jud ang imong pagdawat diak ang Kristo. Maluwas ug maluwas jud ka. God bless.